Gikan sa kinaulaman sa kadagatan, usa ka shell nga nailhan sa mga Bisaya nga lagang, mao'y gipauso kaniadto nga dekorasyon sa mga altar nga karaan. Unang modelo sa submarino, ang lagang kwarto-kwarto ang iyang kabhang, nga iyang pasudlan sa tubig o hangin, aron mulutaw o mutiglom samtang mangitag pagkaon. Sa panahon sa tinghabagat, sa kusog nga lihok sa bawod, kini sila sagad mga dagsa sa kabaybayunan. Ug samtang ang iyang unod piskay nga panudan, ang sulod sa iyang kabhang sinaw nga perlas, mahimong hayag nga dayan-dayan sa mga kaniadtong ngit-ngit nga simbahan. Kung magsigi og puli sa malaos nga preskong buwak sa altar, ang ginunti nga lagang nga pormahon og mga bukay sa mga buwak abtan pagbuwan ay hapatrapuhan. Ug kun ang buwak nga lagang sa kandila madanagan, magsinaw-sinaw ang dayan-dayan nga mutampo sa kabalaan sa gidayan-dayanan. Kay ang kabhang sa lagang dali rang matipak, pila lamang katawo ang giisip nga hanas sa paghimo og lagang nga buwak. Punan pa sa kampanya nga nagdili sa pagkuha sa lagang kay napuo na, mahimong kining matang sa sagradong dayan-dayan sa simbahan, dili na makitaan sa sunod natong mga kabataan. Mao nga, angay lang gyud kining ato karong ampingan. Gikan diri sa Bohol sa pagpanalipod sa pagkawala sa tradisyon sa lagang, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Andrichu, PIA Bohol.